ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himaya Mayaw ni ikaw o Ginoo. Sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may miduol kang Hesus, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, Sir, kaloy in taon ang akong anak. Patulon siya ug nagantos pag-ayo ug tungod niini makadaghan na siya mahulog sa kalayo ug sa tubig. Gidala ko na siya ngadto sa imong mga tinun-an apan wala sila makaayo kaniya. Sa Jesus mitubag, pagkawalay pagtuo o pagkasayop ninyo, magsige na balang ako uban-uban ninyo, magpunay na lang ako pailob ninyo. Dadangari ang bata o gimanduan ni Jesus ang yawa og migula kinigikan sa bata ug naayo diha-diha ang bata. Unya miduol kang Jesus ang mga tinun-an ug nangutana kaniya, nganong wala man kami makapagula sa yawa? Si Jesus mitubag, tungod kay wala kamoy igong pagtuo. Hinumdumi kini, kung kamo may pagtuo nga samag gidak-on sa usa ka liso sa mustasa, makamando kamo niining bungtura, balhin didto ug mobalhin kini, makabuhat kamo bisan unsa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Ang atong Ebanghelyo murag naghatag gini natog nindot kaayo nga kaning kaamguhan nga kon mudawat lang kita nga tinuod ni nindot kay atong kinabuhi. Saman mudawat mo nga tinuod ning Ebanghelyo ha. Kaning giingon ni Kristo nga makamando kas bungtod nga mobalhin nga tus laing lugar, tinuod na. Oh, hilo man lagi mo. Tinuod dili. Sige, ingna ning atong parokya ingna balhin na tus pikas. Mobalhin gani. Wala. Gibutangan pa gid niya diri sa pag-ending, makabuhat kamo bisan unsa. Sa in English ani, nothing is impossible for you. Oh, sawa na. Tuo mo na. Nga wa gyud imposible nato. Nag-anam na mo kahilom. Parihata, ako galisod sa kong tuo. Sinan ka? Pagtuo ko do nga murag lisos mustasa niya, kanang lisos mustasa gamay pa kuno nas lisos tamatis. Ambot pareha ba ka nakadakon sa lisos sinaguyla akaning mansinitas. Gamay man nakay kuno nga liso. Wa ko kay baon sa nakagamyonuna o kita na. Unya, ingon anak kuno kagamay nga pagtuo matud pa ni Kristo, makapabalhin na kas bungtod ngadto sa laing lugar. Makahimo na ta bisan unsa. Ako galisod ko anak tuo kay nga naman tanawar ko ning atong tap-tap karon mutulo na ni katuig. Wa gyud maayo na nahinoy daghang sanga-sanga, na nahinoy variants. Way siguro wa ka makuha sa punuan, ari ka maigo sa sanga, patay lang yapon ka. Daghang nangamatay karon na igo sa sanga sa Delta. Di ba? Way siguro usas manimba dinhi. Mana ni unya igo sa nga ba wakdasan. Ana. Nya ngano man ni maayo. Nga purti naman natong ampo
purti naman natong prosesyon, purti naman natong vigil, purti namang daghanang sakripisyo ang gihimo nato isip mga Katoliko. Ngadto sa mahal nga birhin, ngadto sa mga milagroso nga mga lugar, hasta hinong mga milagrosong lugar masirad-an mag-apil. Ang Simbahas Quiapo, ang Nazareno sirad-an, ang Simala sirad-an, Santo Niño sirad-an, Redemptorist sirad-an. Ana, grabe no? Nya ingon, nothing is impossible with us or for us. Unsa man na? Sakto pa ni dili. Tabangi ko ninyo. Hapit na rabata masirad konsolasyon siradaan na sugod. No, karong Domingo ugma wa sila nay amurag karon tingi sugod wa nay pasudlon. Wa nay mga misa gawas. Sunod ani San Vicente Liluan. Lingo-lingo mo diya. Nga naman, labaw pa ta sa Santo Niño, labaw pa ta Redemptorist, sirad-ananan sa tao nya nga naman natulo naman ni katuig, wa na'y Ginooron, sa una rin ng gisulti ni Kristo, sa iya mga apostoles, din ani epektibo karon, sa una rin Ang saman, inyong paminaw. Ay maning matinaw ni nato kay sige lang tagbasa ani niya wa din ni klaro di ay no mo na ron ingna ko no imong tupad ba na nakasabot ka nang ipangsulting father ina nakasabot ka na ako bitaw si kong pamalandong ba pag pamalandong nako ani ganihan nakiingon jud ko Lord, mura man kog moaksyon dili mo to. Tagay ko no kog kuan be. Tagay ko no ko ba og kana bang igo-igo sad ba nga explanation ba. Mo na nga ang gipahinomdom sa Ginoo nako, nauwaw na lang sad noon ko. Nga naman ingon mang Ginoo baliki ra gud ng first reading kanang Deuteronomio kapitulo 6 niingon dayon si Moises gisugo sa Ginoo si Moises ba nga nag-ingon ang Ginoo hinumdumi katawhan sa Israel ang Ginoo ug ang Ginoo lamang mao'y atong Dios higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing tibuok nga kalag ug tibuok nga kusog ayaw ninyo hikalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo itudlo kini sa inyong mga kabataan wa man ko'y bata hisguti kini tanawa ha kun anaa kamo sa inyong balay o magpanaw kamo o sa dayo na ninyong katulog o sa pagmata ninyo sa buntag ibugkos kini sa inyong mga inyong mga kamot o sa inyong nga ingon nga ilhanan og ibutang ingon nga timaan diha sa inyong agtang. Grabiha des Ginoo no. Ang iyang gi-emphasize di ay kanig yung higugmao na to ang Ginoo sa tibuok na tong kasing-kasing, tibuok hunahuna, tibuok kusog. Nya gipun-an ning Kristo sa tibuok ninyong kalag. Naa pa ba ni nato karon? Naa pa ni? Wa na kamo mga ginikanan naghisgot mo ani sa inyong mga anak ang inyong gihisgutan unsay imong gi-answer module mo eskwela ba ka unsang kursuha imong kwaon ayaw sag panguyab ha panglimpyo panghugas ana ay pagtinapulan ay pagbinuang diha ay pagpagahian ng imong ayaw pagsigig dagandagan ay pagsigsagit-sagit ayaw nig pangguba mao na atong gipangtudlo pero why gatudlo kay ros mga anak higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing tibuok mong hunahuna tibuok mong kusog wa na kay naron hasta pari wa mo tudlo ana sa Kristan ang gitudlo inos pari dong ayuhag bagting ha mutingog gani na patay jud kanako wa na timing mo nang sa Kristan magunit sa bagting magkurog na lang nun hangtod na lang nun magtingog-tingog na lang noong bagting wa sa na nako gisultis mga lektor nga ako nun unsay kalainan sa period og sa kama mao gina kurog-kurog na sila sa period og sa kama kita
muna ang problema di ay niya nato kay nga naman ato manggikalimtan ang atong paghigugmas Ginoo. Niingon baya si Kristo, higugma ang Dios labaw sa tanan, una pahigugmao ng imong isig katao samas imong kaugalingon. Ang ato nabaliman, higugma ang kaugalingon usa pang isig katao pakapin ang Ginoo. Muna inigabot na sa panahon nga di na gyud makaya ang atong mga kanang kumbati na tos kinabuhi ba moingon ita Ginoo na lang gyud akong paglaom ani human naman ako buhata ang tanan so self gyud di agita mo kan sa self anay ga sigig takes nako pader iampo taong kus Ginoo purti na gyung putusan ako sa utang pader naa man jud kay dako-dakong kolekta diha sige makag-announce tagai in taong ko ana wa jud ko mo reply. Imo pa ning kuhaan mo na ginhawang tigom na to ani. Kamu di ay kanang inyong tinigom dia inyo din ang ihatag di ay. Moingon ko unya usan mo li ako. Self imbes nga ang self mo ikatapusan mauna noy atong giuna. Bisan ka na mga banag asawa naamagid mo anang panaad nga kasakit og sa kalipay pero ang asawa mo ngigagod kansin ako no sige siyang inom dito di ako diri kasi trabaho buang banahan na biyaan ko ng buang-buang self moingon sa dang banang kadang asawa mapisag kung sao na to explain di gyud mo to luod lang naong ng buang-buang ilisan ko nagsilingan tatagbo ka to silingan makonsumisyon ko ana masuffocated ko ana matod pas Tagalog sinasakal na ako istoryahin pare sa din sa hangigagod ka ng parokya kulikta di kabuhig pare biya ko self mo bitan na hasta sa cellphone selfie gihapon hasta mga tiguang karon nako sige pa picture tayo sa dili pa dir selfie lang nako naong bay kurog ng kamo selfie lang gihapon nako nya mo blur da kay gakurog man sa ako man sa ning timer nasa ba ngita gyud paagi kay maka selfie ang self yun mao na mahimo na kitang selfish self-centered self-righteous di natakabuntog og COVID nga naman anhin na tamutuo sa atong kaugalingon parihan na ta na mga athletes nga dayog pukpok dughan ana dayon ako na ni ana makadaog ani ana gyud kay ako na ni ana di ba ayaw mo ana oy ngayon na imong tupad ba yun na kisa may imong gihugma Ginoo o imong kaugalingon ina na siya niya ikabutin sa inyong balay ingna to itong nang higda pa dito katungo pa kabangon kay puting humuga na kisa imong gihigugma Ginoo o imong kaugalingon kita mayroon ba kita I love God pero inigingos Ginoo nga ay na mo pangiskis kilay ay na mo pa colors book mo tiguang sa to ana Lord reklamo din gamay ra kay nang butanga labaw naging ay mo palaygit ay mo inom ana mga pills ayaw mo pag-abortion samot na gina di na takatuman napadyugingos Ginoo ayaw mo pangangkon bisan unsa i-share na sa inyong mga silingan parte na itong igihana na itong kural ka ng mga utlanan magkinihaay na manggani niya maayo tas COVID na mauna ang rason di ay wa mausab ang gahom sa Ginoo wa mausab ang iyang gugma nato wa mausab ang iyang pag-amping nato ang nausab karon kita kay naa na ta ni salig ni anang cellphone ni anang ato mga scientific nga mga inventions and innovations in life nga hastang mga gender hasta ang atong lawas pangusbo na ang lawas sa babae ilisa nag genital organ sa laki ni ang laki sad mo ilis pud ngadto sa babae magtipo na isip banag asawa ang puro babae puro laki giguba nato ang atong gitawag og kinaiyahan nga gi-designs Ginoo og tungod aning atong pagguba sa atong kaugalingon aron lang gyud ta matagbaw sa atong pagkalaog pagkaulagan
o pagka-ambisyoso, giguba na to hastang atong kalibutan. Ang hangin di na safety, polluted na. Ang tubig di na safety, di na nato mainom. Labi na gyud ang naas mga sapa, kanang gatubod nga tubig sa sapa di na mainom. Kay ato nang gibutangan anang naang hugaw sa mga kahayupan nga atong gibuhi aron ta makakwarta para sa kaugalingon. Bahala nagmusakit ng inyong ilong diya mga silingan, hanggap ana mga baho sa akong binuhi, makakwarta ko ani panginabuhi ko ni. Bahala nagmaglison mog agi anang dan, naninda ko din hiskilid sa dan. Bahala na mudag matraffic mo, magkabanggaay mo diha, basta kinabuhi ni nako. Ako ni ay kog hilabti. Mag-iningon ganita ana, din agid ta makatagamtam sa gahom sa Ginoo, nakadiyot ra kaayo, maayo ang atong mga sakit. Tanawa gud, giduol niya lang ni Kristo ang kadtong gipatulon. Unsa man hitabo? Pag ingong Kristo, yawa pahawa diha. Naayo dayon ang patulon. Ang yawa may gahatag ani mga sakit. Usahay ra ba pasanginlan pagid natong Ginoo, di paigo nga di nato siya paminawon, pasanginlan pagid Ginoo, nganong gitagaan man taong kunimo aning sakita. Oh, Ginoo gahatag na. Kanang na-cancer kas imong uterus, sa imong ovary, kanang imong mayumang purti ng dagkuha, ang Ginoo mo'y naghatag. Na, tubag. Ang yawa, yang ano nakahatag mangyawa, gidawat man imong yawa. Sige kag inom og mga chemicals. Kana mga chemicals para papugong sa anak. Kanang paggamit anang kondom. Kanang kondom, naabyan na siya kaugalingong chemical. Nga imo nang isod sa imong lawas, patay ka diha. Kanang pagpasuksok anang ayude. Wa din ay epekto di ay. Kaning among sigig inom ra basag ko. Nya dayog ingon nga nganong liburot ning akong atay. Ana. Kana din di nakakalakaw. Ngano man Ginoo di naman ko kalakaw, kusog naman kanya, sakit naman kanya akong arthritis. Kana din sige kaon nimo anang na ang mga pagkaon nga pa-arthritis. Nganong akong diabetes, Lord, nganong na kidney failure ko. Kana din sige nimo ginom anang tamis. Perti ra ba sa nako mo inom ana. Di ba? Nya ang Ginoo atong pasanginlan, ang Ginoo naa man si bala. Di man gud ta motuos Ginoo god. Ang atong gituhan nato man kaugalingon, nya ma-failure na ang tanan natong gibuhat, una pa ta mingon, Ginoo, dangop na gyud ko nimo. Makamilagro yung ka, Lord. I know that nothing is impossible with your power. Yung Ginoo sa una, karon ni grabe naman ang imong kwan. Nya masinupakon man sad ka. See you soon na lang. Pagbasol na lang diha, see you soon. Ana na lang. Mo nakita karon kasagaran nato, ang isultis Ginoo nato, murag di na kanako ayohon, see you soon. Ari na lang ta diri sa langit. Mo na naadtos langit, magsige na lang tag-ingon, gihigugma ko ikaw Ginoo. Asa to? Gihigugma ko ikaw o Ginoo, akong kusog. Ang ato na lang kusogan og di na gid madadin kay di na gid ta kalakaw. Nya di wa na gid tay kusog nga mo papahawa aning COVID. Ato na lang ingnon, ikaw ang akong kusog sa pagbiyahe padong sa langit. Sugda nato karon ang pag-surrender totally sa Ginoo. Ingnon nato siya, Lord, ikaw na'y tag-iya sa akong huna-huna. Din ako magsigunahunag kwarta kung dili ikay musugo nako. Din ako magsigunahuna unsaon ni nako pagpakural ang akong mga balay o kaning mga agianan kani akong yuta basta di ka magsugo nako. Ikaw na tag-iya sa akong kasing-kasing. Din ako magsigig dumot aning akong silingan tungod lang kay pasakitan ko kining akong bayaw, kining akong umagad, kining akong ugangan nga lami kayong hiluan. Di na nako huna-hunaon ron. Kining akong igsuon nga dugay na kay mingwa magtingog tungod lagi atong kabahinanan sa namatay na mong ginikanan, ako na ning wagtangon. Nduta no? O kining akong kusog, kining akong kamot, gamiton ko na ni pag-alagad sa akong isig katao, dili sa pagpanghapak, pagpangusi aning akong mga anak, pagpanglatos. Hindog na ta.